Atong timan-an nga samtang buhi pa kita ning kalibutan na di nato abusahan ng mga grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Aron lang nga iangat nato atong kinabuhi sa uban. Kanabang mura ba og ginaka nga musaka para hangdon sa kasatanan. Kaya kung mapanaw na ganita ning kalibutan na wag ite mada. Gugma og respeto dapat ang mopatigbabaw para magpuyo kita nga malinawon hangtod sa oras nga mubiya kita ning kalibutan na. Mga ka-dear friends, kumusta? Gimingaw na kayo ninyo and I'm back. Pasensya na gid kayo tungod sa to ang mga gipamati sa tong lawas no kay tungod sa pag-usab sa panahon. Daghan gyud ang natrangkaso. Labi na sa mga bata karon. Okay ta mga dagko kay kabaw man taw sa mga gipamati nato. Og kabaw ta sa tamuduol in case. So kamudiya nga nagtan-aw karon amping kanunay. And kung bisita pa lang mo niya atong YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nato nga atong ipadangat ninyo. And of course, sa katong mga nangita sa mga daan natong mga istorya, ato sa na ninyo madungog ug makita sa lain channel nato ang Katabi with Ate Gems. Sa iya sa mga subscribers, daghang salamat. Kay tungod sa inyohang pagsuporta nato, mas ganado pa kay mi nga mobuhat og mga istorya content nga pinada sa tuang mga kaigsunan. So, isend din ninyo inyong mga stories sa papajoesuperb@gmail.com or might as well check the video description below para klaro ang inyong pagpada sa inyong suwat. Kung doon mo'y pangutana, kung saan pagpadaog suwat, please don't hesitate to email us. We will answer it for you. O sa akong Facebook page, pwede sa mo email dito or mo message. So dito maglangay, aniya na istorya nga pinadangat sa itong subscriber nga si Van. Diri lang sa itong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, taguan lang ko sa pangan nga Van. Sa akong pagsuwat nimo nining akong tampo kay naanak ko sa pangidaron nga 50 anyos ug usa lang gyapon ka tiguang ulitaw. Nga nagpuyo sa kagahapon nga hangtod karon puno sa mga pangutana. Kani ako tour guide sa Cebu ug usa sad ko ka maniniyot sa una. Kanabang mangudak ug dinhi nagtuyok ang akong istorya sa akong kinabuhi. Tuig 1994 nahimamat na ako si Beth. Mangod na ko siya og duha ka tuig niadto. Silingan ako siya og anak siya sa ka banyaga og Filipina. Banyaga meaning foreigner Papa Joe nga taga Australia. Pinayang iyang mama nga kani usa ka GRO. Duha sila ka managigsuon pero lahi og amahan ang maguwang kay Pinoy raman ang amahan nini og ang iyahang pangahan kay si Glenda. Sa mga silingan ng mga lalaki, tuwa nakatutok ang Glenda. Cute man gud siya. Nga pagka babae. As in, petite Papa Joe. Kanang gingon tang typical nga itsura sa usa ka Filipina. Naamasay maibog sa Australiana. Pero maikog lang siguro, basin mahutdan og in English. Pero nabali ang sitwasyon kay kung si kinsa tong mistisa, siya pa ang Bisaya kaayo og linihukan og sinultian. Si Glenda nga Bisaya kayo feeling dato og sige lang og pakyut. Niadtong dekada 90 kay dadon ako sa kong uyuan para mangontrata og mga turista dito sa airport sa una, sa Mactan. Katong dili pa strikto
Kung matipan ko kay maayo kay mangkakwartag yun. Kamama sa ko English kay college level man ko ato. O dinisan ako gipagawas ang akong talento isip usa ka maniniyot. Kuhaan ko og mga pictures ang mga guests dayon magpahapit lang kog balik sa akong tiyo sa tour van niya para akong ibaligya ang mga pictures nga akong kinuha gikan sa mga guest. Naman say mamalit. Nasa'y dili. Pero kung kinsa pa tong mga Pinoy sa una nga guest, mao'y kusog kayo nga mopalit isip souvenir. Usa ka adlaw niya na Papa Joe, giadto mi sa inahan ni Beth. Kini si Beth mao ni siyang Australiana. Para mo arkila sa mong serbisyo kay moabot kuno ang iyang bana gikan sa Australia. Kuyog ang ubang mga amigo sa trabaho niini nga mo bakasyon diri sa Pilipinas, in particular sa Cebu. Nakasinabot man sila sa presyo sa kong tiyo o ang mama ni Beth nga si Flora. Sodo man sad niya ang akong tiyo kay kajaming man kuno niya. Sa una nga mga bata pa sila og niadto pa kuno mga batanon pa kay matud pagani nga nasad sila ilahang kaagi. Ako kay pakapin sa bubot ragyod ko ato pero gidala ko sa kong tiyo kay jeep di paseroan ang gustong ipagamit sa mga turista para daw mas ma-feel nila ang vibes sa ato ang nasod. Mao nga napugos sa kong tiyo og daan nako para naasay gitawag og konduktor. Trip na mo ato padung kay padung sa Barili katong Hidden Paradise ba kung wa pa kung masayop sa mong pangahan Papa Joe. Forte na kung uwawa ato kay okay naman ang mga turista kay total manguli ra bitaw sila ini ka human so di ko na mahinumduman. Ang ako na problemahan kay ni kuyog si Beth og si Glenda sa iyahang pamilya. Na conscious gyud kog samot nga na-crush ba ako ni Glenda katong Pinay. Bawon gyapon nako ang kamera o dayon akong introduce ang akong kaugalingon nga usa sa ko ka maniniyot o photographer Papa Joe. Perfect pang disguise na ako dito kay wag yun makabantay si Glenda nga nagsige na kong take pictures niya. Sa ilang tanan kay halos katunga sa role sa film kay kang Glenda. Total, kung ma-develop, taguan rin ako ang uban. Kaya ang mga stolen shots akong hipuson isip remembrance. Lingaw ang mga bisita og ligo sa pool niya to. Gawas lang sa duha ka mga babae kay di man sila makarelate sa mga idaran mansad nga mga bisita sa iyahang mga ginikanan. Sinang Flora nga mama nila ni Beth ug Glenda kay busy sad og sige pamutbot dito. Feeling gyud niya nga rayna og siya pinakadato dito. Kilay pa imo nga makasamad tungod sa kanipis sa badlis nini. Kini sinang Flora gikan gyud sa kalisod pero tungod kay naminyo og foreigner feeling niya boss siya sa among lugar. Siya ang hawd kay siya ni angat. O may nguntang dominante nga pagkatao ba? Kung i-describe na ko siya kay murag ang kontrabida bitaw sa salida sa una nga kato si Belia Flores pero siya itom nga version. Kung hinumdum mo, kung nakailam mo sa mga kaedad nako, itong mga karaang salida ing ana gyud ang iyang hitsura. Niya tuntungura nga nabantayan niya nga na-board na ang duha ka mga anak nini dali kini nga nakatawag nako sa di halayo nga dapit. Kay nahug naman nung ko nila og boy-boy. Sugo-sugoon ko pero okay lang. Kay kabalo man ko nga may bayad to pinaagi sa ako ang tiyo. Gitawag ko ni nang Flora. Van. Uban ni sila si Beth o Glenda dong kay wa man ni malingaw diri Uban ni lang para naikaubang lalaki kung asa sila gusto nga maglakaw-lakaw diri. O sige, way problema. Tubag ko pa. Ngato ni nang Flora. Glenda, niyay kwarta o. Palit lang mo bisa kung saan ito yung gustong kaunon ha. Niya, apilin lang sa inyo si Van. Okay? Matod pa sa iyahang mama Papa Joe. Moto naglakaw-lakaw dayon mi. Pero nara ko sa luyo nila. Grabe kay makadala o ikid-ikid si Glenda sa mubo ni nga short. Kay outgoing man kaayo ni siya. Liberated kumbaga Papa Joe. Nagpa-cute dayon ni siya sa mga lalaki dito. Matod pa niya nga Beth, look around oh. Daghan kay mga choy og igo rasad ni smile si Beth. Gidol na yun si Glenda sa mga lalaki og naglaila sila pero si Beth reserve ra kaayo siya. Gatanaw-tanaw siya sa palibot hangtod nga ningon siya nako nga, Kuya, napa na i-film imong kamera?
Kudaki ko be. Mao gini ang term namo sa una, Papa Joe. Kudak o kudaki ko. Ni-post dayon si Beth o di lang makausa kundi sa makaragang higayon hangtod nga niungot na ang film. Meaning, nahurot na. Kuya Van, nana kay uyab? Halos wa ko makatingog sa iyang pangutana, Papa Joe. Wala pa oy. Way makagusto na ako kay kinsaragug ko. Matod ko pa. Aw, abi na ko naaba kay basin og masuko kung muadto ko sa inyo ug maningil ko sa akong mga pictures ba. Dito nagsugod ang mga kasuot ni Beth. Pinay man day siya og heart. Moto nga pag-uli dayon namo sa syudad pagkasunod adlaw niadto ko og sayo sa Robinson's Fuente para mapadevelop na ako ang mga pictures nga akong nasyutan pag-ato namo sa Barili, Papa Joe. Una na akong napadevelop ang mga pictures sa mga bisita gikan sa Australia. Kay maningil pa baya ko kay mahal baya ang pag-develop nini. Sao na lang. Giyato dayon nako sa ilahan ni ng Flora mga pictures o gibayran naman sab ko. Pero mga naong sa duha ka man nagigsuon purting dismayaha kay nganong wa daw to ang mga solo post nila. Ako na sila gipasabot nga after 2 days lang nga makuha nila. Kay patiwas pa nako og develop kay na may kwarta para i-develop, Papa Joe. Moto nga 2 days after sayo ko o sayo kayo si Beth sa mua para maningil sa pictures. Pero naligo pa man ko ato mo nga gipasulod lang siya ni Mama sa amo. Ug si Mama na nga way kalibutan sa akong sekreto gibutang man pod ang pouch sa mga pictures sa center table. Kay kanang pouch mo na isulanan sa mga litrato sa una, Papa Joe. Sus kay giukab man ni Beth o gipanan-aw ang mga sud niini. Nahingang halang ko diyang paggawas nako human nag-ilis sige naman nag-smile si Beth nako. Dayon sungog nga, uy, ibog siyang ate o. Daghang kay mga stolen shots ni ate o. Nagkabuang ko explain atong panahon na, Papa Joe, kay basin ipanabi niya. Sayang igsuon nga si Glenda nga naibog ko ug mahibaw-an sa ilang mama ug basin maawayan ang among pamilya. Kay noted ra ba kay niyang mama nga palaway basta naay manguyab ug makagusto siyang anak nga silingan. Kay kabaw man siya nga mga pobre kasagaran sa iyang mga silingan. Ang gusto niya sa iyang mga anak kay maminyo sad og mga afam of foreigner, Papa Joe, o bakaha mga adunahan. May gani kay wa musulti si Beth sa iyang ate nga crush nako siya. Iyara ning gihilom. Si Beth magsige na og ani sa mua niya tong panahon na pero wa man masuko ang iyang mama noon. Kay wa mo koy mali siya nga mutagad siyang anak ug nasayod man sad mo nga di si Beth ang akong crush. Maski si Beth gipangutana sa iyang mama kung unsa mi pero iya raman sa daw giingnan nga amigo rami. Okay bao siya kinsa sad ang gusto nako, Papa Joe. Kabalo ko nga murag okay lang ni nang Flora pero nasayod sa ko nga naa ni siya naay pagpaniid kay babae baya ang iyang anak. Ug wa ni ma-expose sa mga tao sa among lugar. Naka-establish lang ko og pagsalig nila human atong nangadto mi og Barili. Pero sa kagabi nga naglakaw ko pauli sa mua. Dunay nagatang nga duha ka lalaki nga mga isog kayo mga naong. Pag-agi pa nako sa tungod kay nangayo pa gani ko katahuran nila pero kalit lang ko nga gisumbag sa kong kuto-kuto dungan sa pagsulti nga unsa may plano ni mo ni Beth dong undangin na. Dayon paandar silang motor ug disibat. Timing sad nga paglili nako sa dakong balay nila ni Beth nakita din nako ang iyang mama nga mausay pagsud sa gate. Nakapangutan ako sa mga galingon nga ngano di ay unsa ni sala nako nga gibaligya man ko ni nang Flora. Nungog na maguni siya nga naagad ni siya kalagutan o kontra kay manimaos ni siya gamit ang iyang kwarta, Papa Joe. Muhayar ni siya tao nga mo'y mabuhat nini. Sama atong silingan namo nga nagka-park lang ang iyang motor dool silang gate. Suko kay siya. Pagkasunod adlaw puting gula sa tagiya sa motor nga nagduot pa dong sa talyer kay di na moandar ang iyang motor. Gibalitaan lang mi sa tag-iya sa motor nga gisudlan daw og usa ka sawpang asin ang tangke sa gasolinahan nini. Mao nga naguba. Mao nga sayod nako sa kolor aning Flora nining bayhana, Papa Joe. So kaniadto, Papa Joe, wa na mi magkita ni Beth.
Wa man say paki ang iyang maguwang nini. Kay ang gusto lagi aning Flora nga kung makigminyo iyang anak kundi manggani sa farm at least mga Pinoy nga mga kwartahan. Mao man iyang isyagit-syagit sa mua kung mahubog na siya o baka high sa drugs kay noted man sa ni siya ug ang iyang mga bodyguard kunuhay nga mga adik sa amo. Usa ka gabi niya na after mga 2 ka semana sugad atong nitabo nako nga gibaharan ko kay kalit lang nga nanuktok si Beth sa mua. Kay gikulata kuno siya siyang mama. Dihang disumbong siya nga giram-hiram siya silang bodyguard pero mas gilabanan man noon ang bodyguard siyang mama kaysa iya. Kay di daw matintal ang guard kung wa ni magigat-igat. Maski ako nga sa kadugay na namong puyo dool nila wa magyuko kakita ug batasan ni Beth nga mo'y mag-una-una og lalaki. Si Glenda noon. Totoo na ay niabot sa among gawas. Ug nahibong ko nga na may mga pulis. Nagdung sa mua kuyog ang mama ni Beth nga si Flora. Nga isog kayo gasyagit-syagit nga, "Hoy, mga yamok-mok, igawas na ninyo akong anak." Mauto nga nigawas ang mama o papa o giatubang si Flora. Wa man ni namo tagui imong anak Flor, siya may niani diri sa among balay kay nahadlok nimo. Matod pa ni mama. "Hawa mo diya, pagawasan ako anak. Kay pamusilon ta mo noon og mag-ali-ali mo diya. Mga kakatuka. Daghan ra ba mo nga mga adik diri?" Matod pa ni Flora nga mao say pagawas na mong duha ni Beth. So, wa katingog si Beth. Kay gidritso og bira siyang mama palayo og kalit nga gipusasan ko sa mga pulis ni adto. Atol pagyud to nga Biyernes, so Lunes na ko nakagawas kay wa may kaso nga gifile nako. Pero giingnan ko sa kong mama nga gibaharan daw ko nga kung makitaan pa kuno ko sa mua kay panitan daw ko lang buhi kay ambisyoso daw ko. Wa mo ko'y gibuhat nga dawtan. Wa may relasyon sa anak ni Flora. Nganong ako pa mang kinabuhi ang iyang gubon. Na-trauma gid ko ni Flora, Papa Joe. Magpalingi-lingi ko kay basin og pusilon ko ba o unsa. Nidaot na ko Papa Joe tungod sa nervyos ug nagkasakit. Mao nga namalhin na lang mi sa kong pamilya somewhere sa Negros. Tuloy nga nang labay ang panahon, wa na mi kabalik og Cebu. Mga 30 katuig na ang kadugayon nga mausad ang kadugayon sa kong pagpuyo diri sa Negros. Isip ulitaw kay sukad sa mga pangitabo sa kinabuhi kay nawad-an naman lang ko og gana nga manguyab. Murag grabe ang trauma nga nitabo nako. What if manguyab ko nitong bata-bata pa ko ug makasugat na sa kog tawo nga ubos kay pananaw sa mga uyamot. Wa pa ganit nakasikat sa itong kinabuhi, gi-judge na ta. Hinuon sa kinabuhi diri sa Negros kay nakaton gyapon ko sa pag-abi-abi og bisita dihang o di lang isip usa ka tour guide kundi ako na mismo ang nag-drive sa moang van. Nakautang taon tabang sa mga pensyonado sa nakong mga ginikanan nga tag 70 kapina ang ilahang mga pangidaron. One time, nainipakyaw na ako para Cebu. Last sinulog 2025 Papa Joe. And out of nowhere, while nagstay pa mi og pila ka adlaw, ni-try kog agi sa mong lugar sa una ug mutan-aw lang ko sa akong yutang na tawhan. Wala naman siguro mo patay na ako dito kay almost 30 years naman to. Wa na ko kapamilyar sa mong lugar. Labi na sa amo nga nausab na. Sa squatters magudmi sa una pero puno naman og dagkong balay. Samot na ang balay nila ni nang Flora nga usa na ka building. Siguro makaingon mo nga namino karon nga eng may pag-asa pa ba ako sa akong love life o dili na mahitabo o di na mahitabo kay di naman di ay sila sinang Flora ang tag-iya sa mong luna. Mao nga nindot na ilang balay dito. Istorya pa sa mga marites dito nga wan ang makailan nako kay mga apo na lang siguro sa to sa mga silingan sa una nga mga pobre daw o napobre daw sinang Flora kay namabdos daw si Glenda sa usa ka negosyante sa Cebu pero ang nakapait kay wa pakasli kay minyo man daw dako ang maong lalaki. Unya ang manghod sa daw nga si Beth kay gipalaga sa Australia tungod kay gipalikay sa lalaki nga silingan niini. Matod pa nila nga grabe daw kay in love
Ang maong babae mao nga gipalaya siyang mama kay pobre lagi kuno ang lalaki. Nakatuwa nga akong luha, Papa Joe, kay kung nasayod pa ko nga nahigugma di ay nako si Beth, siguro gifight namo ang among love. Saon man nga abi man nako og tuwa siya nakagusto, o saon man nga abi niya nga tuwa ko nakagusto sa iyahang maguwang. Sugad daw nga niabot si Beth sa Australia kay kalit lang sad nga nabugnaw ang amahanin ni nga tukang Flora ug wa na ni magpada og suporta nila. Mao nga napugos si Flora pagprinda sa yuta og balay sa usa ka lending company. Hangtod nga niabot ang panahon nga maglisod na siya og bayad sa lending ug napugos og agad og baligya silang balay og barato. Pero wa gyud ni palit atong panahon na kay mahalan ra sa iyahang presyo. Wala na'y bodyguard, wala na'y katabang, ang mga appliances na hinahinay na og kahalin. Hangtod nga niabot gyud ang panahon nga embargo huno na gyud ni. Nagsalimuang na daw si Flora ato og si Glenda. Kay sila na malang ang nahabilin kauban ang iyahang apo. Giembargo gyud ang balay og wa na'y mahimo si Flora og wa na sad sila'y kwarta i-hire og abogado. Ang iyang mga batos naglumbaan na sa dugkuwa. May nalang gani kay Agi Consuelo daw, gitagaan lang kinig mga 300k sa lending company nga mo'y ilang gigamit, pagtukod og payag-payag kay mayuta man daw ni silang napalit sa una sa ka probinsya sa norte. 70 kapina sinang Flora. Naglisod na daw ni pero wa pa kuhaa sa atong labaw nga makagagahom. Basin gipatagamtan pa niya ang iyang binuhatan nga di maayo. Si Glenda nagtinda-tinda na lang daw sad. Nawa na pagka kanhi sosyalera nga pagkababay. Dako na sa daw yung anak. Pakapin pa sa mga marites nga sa ilang nahibawan, wa sa daw maminyo si Beth. Katong Australiana, kaya may kachat man sa daw ni, nga iyarang kaliwat nila, nga narasan nagpuyo dire. Di man ni fairy tale ning akong life nga itadhana siguro mi. Wa na ko mangita pa, o mga pamaagi nga makakonek ko niya. Nakaginhawa lang kog law mo man atong mga balita nga akong nadunggan. Di gyud ni mo matag-an ang dagan sa kinabuhi. Di gyud maayo nga gamito na to nga hinagiban ang kwarta para sa pag-ila, paggrado sa usa ka tawo. Abi ko man og malas ko nga pagkatao kay ulitawng guwang ko, pero di man di ay. Dagan pa ang nagpasan og problema nga labaw pa kanako karon og labaw pa sa inyo nga nagpaminaw ni ng akong istorya. Uban kay pagsuway para mulig-on sa pag-abot sa panahon ug ang uban bunga sa ilang binuhatan nga sa uban pa gitawag kini nila og gaba. Nga binuhatan nga wa mahiuyon sa sugo sa Dios. Papa Joe din nilang kutob kay basin mulikoy akong utok ug makaparto ko kundi ko kagwanta og mo-communicate na noon ko ni Beth. May spark pa kaha nga ako 50 na o siya 48 na. Napakakoy chance nga maka-love life me. Kamo, unsa may paminaw ninyo? Palihog sad o comment sa inyohang advice. Salamat sa mong pagtagad, Papa Joe, og dini na lang kutob. Kini ang imong magtatampo, Van. Sa dili pa nato tapuso ng atong video kay medyo mubo-mubo man ang istorya nga pinadaan ni Van. Tagasa nato nagpanahon ang pag-acknowledge o pag-shoutout sa itong mga subscribers nga lunod patay nga nagsuporta sa to ang channel. Shoutout di ay ni Music Station 8 kay wa may nakabutang gud mga ngandre. So ang ilahan ng mga YouTube IDs ra si Maria Wildago, daghang salamat. Hi sa DI ni Ayan Giuliani ko. And sa tanan na lang nagtanaw na to ato ning hinahinayan diri ang mga angay na tong i-shout out. Like ni Milchora Gimalig, thank you so much. And Jen Parami, Fatboy 777, and shout out today ni Anijin Mahilom. And mayong adlaw sa di Marian
Takulod 27. Thank you so much. Sheena Shenanese Channel 9. There's Taiwan, more power. And Lanik 2298. Yan. Og ni Danvey Vlogs 2151. Yan. Subscribe sa dato. Si Joanna Paharon. Hi. And ni Sarah Jane Manulat. Dagang salamat ha. And likewise ni Jayan Nipres Betero. Yan. Sumasubaybay si Zip TV Official. Thank you so much. Snow White _ TV6322. Mayong pagpaminaw o pagtanaw sa nimo diha. And shout out sad ni Devan si Hason, and also sa taga product development, and simply Gemma 764. Thank you so much. And also hi sa day ni Ramil John Roldan 6752 og ni John Rolf Espanyol. Yan. Sino siya? R2P og ni Era kuan siya Erahu Ortega 6003. So yun, mga dagan na mga taga North Ortega. Chai 4091 og sa uban pa. Porting daghan na diri ni Chona Inolpe sa diya sa Dalagit. Og sa mga pa ma-shout out, next video ito na yung shout out, and general shout out sa mga nagtanan na to all over the world. So please don't forget to click the subscribe button. Subscribe mo please para mas mulambo pag kita makabot na to ang kadaghanon sa di pa mag 2006. Yan. Okay, so daghang salamat. Kini sa ninyong ubos nga lagad, Papa Joe. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories.